Larga na ka? Yup, Toronto. Canada. Kay bawo ko asa ng Toronto. Kanus man na? Gapon ramang guguging na. I mean, kanus ka mo larga. May 19, 9 a.m. Taya, that's a month from now. Si Daday, nag-book din ko niya. Nya, ang kamsur. Tagpiso ra bitaw to. Ay labot tax ug surcharges. Shit. Abi pa na magsabot tas kamsur. Makibuwag ra day ka nako. Oh, you think we should? Alangan. Napatay choice. Di na lang day ta magbuwag. LDR. Di ko ano eh. Ay, maktan ra na nga matabok ang days. Kamsur nga madarag piece of fare. Skype di ay. Nya, unsa na ito pag... See? Let's be mature about this. Ilang months or years ang istorya na to diri. Possibly, the rest of your life. Let's just do unsay best para nato. So, kano sa man ta magbuwag? Kanang kuhan. Eh! Kay! Hala ka diha, eh!